Ayan guys, maayong adlaw guys. This is Eric Hilot. Welcome to my channel. Hello guys. Ayan, maghilot ko karon guys nga from Panabo. Panabo sa no? From Panabo, Davao del Norte. O ba? Panabo, Davao del Norte, dili. Sa Panabo City. Ayan, Panabo City di ay Panabo City. Ayan guys, so maghilot ko karon guys. So thank you so much sa akong subscribers. 1,400 plus. Thank you so much. Ayan. So, kung wala pa kasi subscribe, please subscribe, like, and share po sa akong channel. Thank you so much. Of course, shout out Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Thank you so much. Ayan guys. So, na ko'y Facebook, kasi ganahan mga matanaw, na ko'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o ang Eric Hilot ang traditional. So, ayan guys. So, maghilot ako guys. Shout out sa taga Panabo City. Hello guys. Love you guys. Maghilot ko kay bukat na yung likod, lisod ginhawa, sakit ang likod, ayan guys. So, Kita na kuno sa YouTube ko. correct. Okay, ano yan, kanya? Say pa ka sa YouTube. Eric Hilot lang. Search ha. Kalugar kayo, subscribe po. Alam, madumang ka dito. Saan ka gamay? Eric Hilot ba? Oh, basta gamay. Okay na. Pero gamay. Makita niyo mo na, ibutang na po, Panabo City. Ha? From Panabo City, makita niyo. Upload pa na ako na karon, masunod adlaw. Or hugma o sunod adlaw. Apa saya tanaw lang to, Eric Hilot. Search na mo sa Live YouTube. pa na to. Dili, YouTube na. Video pa na naman. Oh, video pa ni siya. Pag kumana na, ibutang na ko sa YouTube. Pareha na, ane. Okay. Balitan din siguro sa Rick. Uncle Rick. Balitan din sa YouTube. Birthday mo. Oh. Happy birthday, Eric Hilot. Excited ka, cool? Excited ka na sa birthday. Excited kayo ko sir sa akong birthday ba? Kaya nagaw ko bisita. Nagaw ko bisita taga Davao. Taga Panabo ko niya akong bisita. Pero ito may sabay. Andan yung kanta, sir. Magkanta. Nagdaw na nakagikas. Wala. Wala, yun. Pagdaw Ito na na pangalan ka. tayo. Yung number. Friend. Hindi mo kabalo si Eric Ali. Hindi tayo na kayo. Yung magtingan na ka. Bayad na. Gikas na lang na. O ano ba? Kaya naman di time na makulang ang customer. Eh. Ano di? Patanodi kay Juan. Buhatan ang video niya. Video niya. Gilit kong busy. Sa una lang ako ana. May ticket na to ana. Gikas na ba yun? Tama ba? Ilang mo ba before December, November 30? Mahala ko lang, G sir, basta na ay cash. Hindi. Importante karon na ay G. Gold is cash. Cash ka sir. Cash is gold. Cash pa ko ron sir. Rek. Pag kuha nito, Rek, sus, advantage ka na sa iyo, Rek. Kaya yung mga payments, ano karon, center karon, ikas na. Dali naman kayo sir, kita naman ako sa YouTube. Pwede na kayo mag-download ka lang. Mag-prepare ka lang kung ka ng tawag ano ID. ID lang, i-screenshot nyo, i-upload. Orang man kita naman ako. Or Sige ganun, lang. taas-taas sa proseso, kita naman ako. Wala na lang. Pag-download, kayo, i-text ko kung meron kayo Gcash, kaya ako din padalaan. Ano na yung sudlan? Oo. Alam din ako. Hindi naman no. Basta sigurado ako. Pila milyon? 500,000. Ayaw po na milyon. 500,000 lang. Ayaw po na milyon. Sir, Milyon? Rick, 500,000 lang, Rick. The owners of this house were out for the night when their security cameras caught this strange, Set out unexplained tayo Ito sa ba? YouTube ko niya nga. ha? Sakit daw sir.
Sakit daw. Sige, hilota lang na. Yago, guro ni mo ni taman sir ay, kay sakit daw. Hindi, nag-duty na gabi ba? 24 hours yung duty. Ba't ano? radikalit ang pahilot? Sa man, Rek, kung bati na lang ka, Rek. Sakit daw kay Bill. Kaya? Buhaton ko na yun yung gabi sir, ikas. Dali naman ko kay sa kopyahon, mang. Tanawon raman ko sa kuwan. 1 million na ba ihog sir, mahal yun ibuwag sir. Yaya oy, 1 million. Pag makabuhat ko siya, tanawa sa Facebook. I-share na nako. Tapang ko kay gihilot. Kanya, makalugar ko niya. Mutudlo mo ko na YouTube, mang. Kitanaw naman ako. Dali na kayo. Ay, 1 download. minute. 1 minute na. Ano ko, download man. 1 minute na. Nya okay. Nya butang pangalan, unsay tinod pangalan. Yan ang Tumalon. nalakay passport pa, nalakay ka ng O do dati pinakatago di daw. mga pangutana ng kuhan ba nga nung secret ka o in case na malakang imong ano o tayo may pangutanan ka ako ano lang bayan Pila na yung utang niya dito po ang secret. Yan, birthday. pwede na kayo na wala na 5 minutes Kitan anak ko sa ako tambuhaton ko daghan pa man kay ko nya. Ipit man ko kay ni kagam paghilot na anak daghan ko. Kung napa YouTube ko kadaghan naman ako. Absent ko sa time. importante kaya na rin kay ano na time ba nga kanang ang imong sa customer halimbawa nabili ng wallet man ano wala na problema na mas kinaano yung wallet mo magpadala og Gcash automatic Wala na si Baste. na Wala sige, na nagparamdam? sige paramdam ay gustong balik Nga. Nagkakanta na ra ba to dre? Nagkakanta na to no katong kisa sa Dios sa baydo ko dre. pwede ba ito niyo mo? Kurang ang edad na po ato 48. So 49 o makakane. Pila na rin pa pwede pahilot Ha? Gulo, uy. Pati ko na Eric. Dugay naman ko 3 kana ko years sa. na. Dugay naman ko ta suki. 3 years. 48 gud na ko dre. Dere ko ka 49 wala o. Dugay na ta ba dre? ay dyan pagpasari ka sa ligo Basta mga Eric ba mga gwapo. pang na probinsyano mo na Basta mga Eric no? No? Martin, mong guna siya palukay. Talokay. oo na Kardong Talisay Sunod dayon nanay mo ni dire. Nanay mo ni na interview dire kuan. isa itong DJS. nagpahilot sa imo gani Ano na si Kim JS? Panabo City kailangan ng kasta ano Kardong Talisay Talisay lang. Ano yung mong gipanghilot? Tuon na sa Game JS, interviewon. Kumusta man? Dito Pahilot ang isa ka crew. Ayan guys, naka-live daw. Game JS, no? Timing pag yun siya, ikaw pag yung mahilot, ano? Pag ano nila, no? Katawag ka siya. Bigate na ganyan. Hold on. Pero mag-endorse pa man ko Kim Juan, MX3. Duta kang email. Kadaanan ako sa YouTube po, MX3, At doon ka na mo dito sa crew sa ano kung ibisa in-extra user ka Pwede. ha? Pwede. Balibre na dito ni kay next week. Oo Kada advertise ako na MX3 na, kada upload di. promote Pati nakuha na ako, look,
Siyempre, kadagan akong viewers. Yan, mo na ginagamit ako. Siyempre, ninom jud ko. Itambal jud ko. Oh, sa imong trabaho nga Oh, ako kay ko. oh, Oh, di dapat ba? naagay ko an Guys, extra para extra Kapoy jud kay ko guys, pero kanira gyud akong suporta. sige. Ayan. MX3 na. Yan. Sila Wala kaya na. ni mo na Eric Hilot. Yan. Siyempre na, magiging ko niya. Yeah, mag-video ko ko nga, nagkutaw ko, nag-inom. Di ba naman yung mga ilim nung nga. Rick, Ayan, yan. naman ko yung endorsement na endorser sa Video TV pero wag ko nang tanaw Rick. Kunwari ko ano ko to ka rin 90s. O ilong ba? Permanente ching-ching. Yeah, user jud ko yung X-ray. Yan, dahil ka di kami. Di na. Oo, hindi, maka-endorse na di. Tapos ano, dito sa taping nito sa restaurant, ilagin ang kwarta niya, ching-ching ko naman. Yeah. Basta kay, Napukoy ko man. basta mag-okay yun siya, sir. Basta kada video ginagawa na, nag-video ko. Pasok yun na siya. Oh. Per kuan ko, per video ko. Dili ko siya nga per kuan. Kada video, na yun na siya. Kapoy, nag-exakit, naging lawas. O, di, kanira yung panglaban, o. Look, endorse lagi ni kuan. Di ubanon ako tong naga marketing jud anak kay ang ihang wife gusto siya magkaanak wala pa na ano ba. Uy, basta katabang ta. Anak gani. Si Grace. Naghambi akong natabangan. Ako tong tawagan unya. Agay ng batan. Tawag ma. Si Pearl paglutong peanut butter wala pulo kabok. Wala may visit mo. Malit ko pero nagalit. Bigyan ako ng peanut butter, ma'am. Pagibog Gcash ha. Yan indot pa jud kay na sir pag ma-okay nimo na madala nimo na si sir kana sa marketing sa kuan. Ang akong anak si BJ, video editor na. Mag-video may kuya kay na murag sa advertiser sir. Ay kay mo buhat eh. Hello, si Eric Hilot po nag-advertise lagi sa kuan. MX3. Si Sir Joel yung nakaingon na ba? Nga nabiya, tanan rin ako ang mga sa lawas tanan biya, nakanibya. Di ba? Anak sa no? Nag-collab siya, di ba? Tumpak kay bakit apoy kay lawas, sakit kay lawas. Nararam na tambal no? Yung extra na rin no? Ano dyan ginainom ni mama? Likod lang na ang ulo kay para ma-refresh ang ulo. Correct. Lami kay pag mahilot ang ulo grabe. Ako ang ano like diri I like ni tanto gari kay murag na ba ni di naman tinuod. Kilid naman. Diri ba ako diri ba? Kay ba si mahiwi. Ano na ko? Oo. Dike din na. Dili man ang kilid ako tira. Kilid man. Ha? Kilid. Dili lang kay basig maano gani. Ako kayong kuan ani kadang putang na ano te. Kataso.
ang ato din nang kuan dito ka lang. Wala gyud ay ano no? Wala, bakante man eh. Oo. Bakante na. Kani siya gahe dire nya dire bangag man na. Bangag. Wala man na siya bangag man na. Dire bangag ni kani bangag ni. Dire bangag dire naa. Wala mo ko sa pantaran sa doktor ba? Taas. Ganahan ana taas ay mura na tag kano ana. Pag guman sa resulta. Bagay man po mo kay puti man. Pag guman sa resulta. Kung wala kang kabalo na ano, Ngayon flat deck, kag ilong sa una. bastang plata. Basta flat. Oro plata mata gito. Adili man, kanang mabagay lang to pa. Yung kabalo ka na, pag lalaki ka, dapat tadyo kay ilong. Okay na mabae kay marag, ano lang. Pero ganing, Split up. pero ganing lalaki, dapat na yung bench foot. Ano ba ganing nga, bapo ng ilong, magpagamay, magpadako. Kani kana magbuangan ako tas yung ilong. Pero turko. Pulis, Ang kanang puli. Labi na magtakilid. Pilit lang. Takilid na. ganyan tayo, wako mag-ilong oh. Babang may ilong ko, tas. Be, Para ba daw? sus ko na babae pa ni, gwapa kayo ni ba? Wala next iba na. Ba nang gyapon na sa kanang bayot. Sabi niya sa parlor ko. Ayaw magginayot ha. Bayot na, dili na ba mag-parlor, anong bayot na pa na, big time ba? Ano mga designer, mga kuan, Professional. professional, doktor, mga ana ba? Maestra. Mga makeup artist nga ka ng mga sikat, ana. Gatin ba? Ayaw ng mga panorista, Ako panorista. nga nisa. Ito na si mo. Kuya Bi, ang papa anak. Ang papa si Eric Hilot. Look. Becky Bello ba, Ay, din na mga- sila blood. Nagkuhan. Mulag mo oriente rik, no? Tikrek. May power, Power of love. may healing power ba? Nari kay royalty? Royalty ba? Royal ako ah. Pwede ko inang bugnaw rik. Pwede rin. Hindi mo kayo nibugnaw. Ayaw lang ang panit mo sa ak. Kung ginong opera, ayaw lang ang diri panit mo mabasa. Butang na tiha. Wala ko dalang kabariya. Kuan man ni anda mis birthday ni Rico. Ay! Mga ba? Birthday mo na sir. Ibet. Ikaw di una sir. Ang bisita magkadi. Ikaw una inuna. Kata taga-Davao bitaw sa adlaw sa nabalik ka dili na balik ka, sir. Sige na display ra mo na pang birthday nagwa gyud yung magibaligyan. Late na kayo na yung udto galing ni Rick Rick. Nangaon na lang ito sa seafood bag before mo nang ito diri kanila yung makain ng gutom. Amo ko nimo gitik sa sa mga ngaon. Kaya sa dalis. Kaya sa dak. Ah, dalis. Dali nang daga ko abot ato. Rek, magkita ta dire tam nito. Ah. Ato de ko. Hindi. Nakita na na ako sa pilay nyo na kayo ginahilo. Ay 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 ay. ay. Pwede. Manalan mo na sir, maganahan na ah. Magana. Halos magunita na gamo kay mo lami man ani eh. Kato kanyung taga Surigor, si Randy. Kubais mo ba? Ah, Relative na ko. Siya mga doon sa Pasko niya, magkahilot na ginawa ko rin. Dito siya sa ko ng Christmas. Christmas parties na dili. Wala pa. Mag-royal party din. Kung ka mo yung friends, basta man kayo mo anak din. Ano yan? King ka or queen? Hindi
King! King man ko na siya. Tawag mo. Tawag. Wala nga mag-queen ka. King yun. Ganun, katawan mo ka na naman. Ha? Ingat sila. Ako na dito ba na yung bidala ng bag? Ayaw na lang pag ano, o pag yun magkaroon ni Pearl, magdala na lang ko sa ano, ha? Og lumpia Shanghai, ako na lang magdala. Salamat. Ano na ako maglumpia? Ayaw na. Aglungan pa may kanon. Oo. Oo. Basta makakumik ko na, makatugit ko na. Eh, ulaw kayo mag-promise sa delay fulfill, di ba? Bili na lang ko magkaroon niya. Ayaw na pag makaroon. Balik mo lang sa Wednesday ko. Nasay pa mo po. Buwi ko mabubuti na. Lasing kulit siya. Alas 5, diri na ko. Oo. Oo, may dito alas 3. Kan. Ay, di ka talit og meeting, be. Ay, Ala. nag-meeting, Ma'am Eric. Ay! Ay, Holiday man na. alidig yun. Anag yung mga classmate ko kay mga maestra. Di, ala, huwag mo dito ng klase, no? Dili lang mo. Dili lang sa balay ni mo. Dito, dito. Dapat panuhot no. Ay, di mo. Ano ba? Dapat panuhot Rick. Ha? Dapat panuhot. Oh, tignan mo ko. Katawa pa ka kay Orange sa misawat. Bapo magani do imong pajama. Hiraw ng gonit yung kaliin ka, mamisay. Oh, naman ka princess. Kanya dayon. Sakpan hinuon ka. Pero, very good. Sa kanya nung laki. Pinabantay lang mo, musikat gani ko. Mapriso jud mo. Atong mapriso. Si Pearl, wala naman to scripted man to. Ano ito nila? Scripted Sikat to. to. Yung sikat siya pinakalit ay. Mga ba? Nagana ko ng TikTok sa Vlog iya. lang. Vlog lang. Nana po yung disco. Nana po. Nana, para gud sa kwan darna, nagay-disco darna. Ding! Ganga! Mukha na nagdarna. Ikaw, ha? Bugo man. Ano yung likod po? Ano ko to gilo to ganina, baka magdagin ko, dahil city lo tindog. Ito ganina ako, 61 years old. Sa babae. Kayang mama. Cuma, naati mong gilo. Arapit. Ano man ako na? Natay gamit kahoy. Red? Video na nagkahoy ko. Dip. Ayun, Chok. Anong ganit mo? Kunyara na chat dia, kaya naghilot ako. Milo, sir. Milo, ma'am. Okay na ko. Init, Milo, ma'am. Okay na ko. Tuyan na yan. Ako na buli na. Sa daw? Buli, kagdaog-daog ba? Gina palagot ka ba? Bayot, bayot, bayot. Ano ba? Kanino kang bayot, no na Kanang buli. ka ba nga, gwapo, gwapo. Naglingkod lang Ayun na, kaya lukod yung gwapo ko. Dahil grupo laki. Tawagan na to si ID. Ang
bang, gusto mo na ako ang sapatos. Ano niya? Ito kong katawan. Ano ba? Ikaw, dapat mo yun sa sapatos ko eh. Ikaw, uy! Ikaw ako, mama? Di alam, gaya ko ano eh. Ikaw, di ano na lang sa baho, o di pangay kwarta. Hindi, wag kong kwarta. Ato, si Chloe sa Batikada. Ato ba si Chloe sa Batikada? Hindi na mga niya ay. Ano din siya? Hindi ako mandinan. Bili ka mari, di ko kumana sa inyong kasal. Sa maulaw pa, oy, kay tanan lagi daw sila. Ano mang maulaw, oy, kada ko sa liksod, di mo na mahurot. Hindi mo po na mahulot ang lito. Di ako may itay dilaw. Wala, sura. Dadala ko glitson ako kay Angelo ay. Wala siguro 20. Ito, nabubog ko. Ansa? Kung glitson na palit siya. Hindi. Wala naman si Mitani dito. Ano man? Layas, wala ko. Nag-weekends mga padukok. Direksoon, kayo lang yuta. Diba? Bayan-bayan na nila lang yuta ba? O niya ang titulo naman sa lagi, prenda pulain. Niya ang mga kanong, prenda na. Ang titulo, prenda na. Katong balay nila ito sa ano mo to? Wala, mabuto sa iyong isuon. Balay ka naman, yung balay sa Davao. Palit ko na akong card. Itong balay sa Davao ba? Kaya kinsa man to? Ayaw, ito ko. Ilang ginabaligya? Oo, burot niya mama, sa iyong mama. Pero nakatulog na ta dito kay Samang. Amo. Kami? Kami kamature sa Tama ba? Kami dito nakatulog. Yuta ka siyang mama. Hindi ka na ilang kuyan, murag sa iyong lang mama. Nagkisay mo glitson dito. Angel, Ah, kabalo na siya. balik kasi sa mga sagol. Nanguha lang si Angel o ka ng Tuyo. tabang niya. Mamakayang siya katao. Wala mga buwa. Wow! Abot lang ka karon guys. Hindi Boss. kayo mag-leksyon na ng kanina. Ayan ka boss, ayan. Ganahan. Ano na lang. Ganahan na dito. Ayan, ayan. Kakontra mo ulo. Para mabawasan ang stress. Stress baka dili. Ako man stress siguro. Butang. Kasi siya kay. Ito mo na ba stress kay guwapo? Ayan guys, please subscribe. Nagkang nagabi. Buwan. Ayun man. Nagilong tagay ang guest ko sa VIP. Tapos dumay. Up. Tapos sa takay, naligo na. Hmm? Grabe ko naman kasi. Sumot man lang man. Wala na oras ng tubig no? Wala ko, buhos na po. Kaya sa itong birthday ni DJ na, di ba, nagkalamat ka umpia. Gino, wala na sir, daanan kung taon. Sige, lumilog yun yung umpia niya. Ala, taunan lang na ninyo. Lami idag. Asa may didikan? Daanan kung taon na, taunan sa display. Wa ma-display. Uy! Jogging pants na mo umano, katunggo na lang gamitan ninyo. Mag-jogging pants ko din. Oo, sa PA daw ninyo. Sa ni PA. Sir, pakin. Jogging pants daw mo. Ibris na may tinawag. Dali magtanaw, magkuhan daw mo ka ng kapin daw. Kapin ninyo sa inyo. Yoga mat. Oh, yoga mat, mat. Gano'n nagpuma? Gusto na maat. Yung lang tana. Pamalit. Oh, tag 150 daw nila mo. BL, pamalit. Ganahan ka, wala Pwede naman daw wala, ingon niya. Di. Yan. Siya. Pwede naman wala.
Buga! Gusto na nagpipulot ikaw. Mayo ko to. Mag-boss, ayaw pa kayong alas 10 din. Mau, lagi ko na dito ngayon. May jacket ni mo ikot, inumat ko. Yay! Igamit ako cellphone, gitanggal to yung cellphone, unsa man ito ko. Ay, Ang kong hilok. doble gid yung gamit pa. Ang hilok. Uy! Hilok. Abi mo. Oo. Tapos nagpipulot ito. Hindi ako nakarunod. Ah, Yan, tell Eric, happy golden birthday. Huwag niya. Ina, nagdaan pa ni kaibigan na nabot sa iyang nakaungan. Eh, mamot na boss. Ganun rin. Ay, pagbasa ron ha. Nakaroon ko ma, walay ligo. Ganun rin ang ligo-ligo. Ano? Di siya nagtagal? Hindi lang wala, nag-rate na. Mar? Kabulo mo siya. Tulong. Advance? Kung na inabot kanina, Rick, sa ano, Rick? Tula niyo mo. Kanto? Ano yun? Datong dito. Kasapran, Rick, sa kalibo. Dapat dis 5 weeks so di matag. Nag-gis na ka? Meron mo sa Kung bitaw, kung nagtula ko kuan, abot ako 4. dis ka lang. Nag-15 ko, ano, orot tayo. Ako dugam na Gagahapon, no? Kapila ko niabot ko kuan, kung nagkasa ako, mga 10 min ako na ano, natigom. Ako din na siya daw. Kuman. Buwan na sila tumutan yan siya. mo? Kulang yung mga gamay din yun. Mo, dako mo. Dili ma. Pero gapo yung pwede ko ako itato na sa ito. Unsa? Mas! Okay na boss, mamay na ka. Jesus name, ayun na. Dili mo sayo. Okay, basa kayo sa damang. Ano ka hulong? Yan guys, sumula ko gilid guys. Thank you for watching my YouTube channel. Bye-bye.